Kanina sa panahon, ni gawas na gud si Haring Araw. Makapanglaban na gud ko sa akong brief. Ista ka buko. Adto na ko sa bomba, be. Dali ko pang naba. Aron, mahalay na ko. Aron, ang ganda yun para masuot na yun ako. Asam mo sa mundo, be. Ay, dara. Uy, wala naman di ko'y sabon. Saan na ko ang pagpanglabaan eh. Muag tunay ko na kumpare. Ngayo kong sabon, naggamay na ko. Aron malabhan ako ni akong brief. Tama di ay. Bintaha, kainaasa gawas si kumpare. Makadiskarte jud ko karon og pangayo og sabon bisag gamay na kayo. Para malabhanan nako akong brief na isa ka buo. Akong duulon si pare bi. Uy, pre, namungko ni ka sa bulak, pre. Ayong adlaw diya, pre. Uy, naalagi ka pre. Ayong adlaw po dia pre. Naalagi ko, pre. Kanin juta ba sa mga bulak, pre? Uy, nindot yung kayo ni mga bulak na ko pre. Mahal kaya kung palit ang mga bulaka pre oy. Di na po nagikan, pre. Gikan ni sa gawas panigikan pre. Ay, maupo di ay, pre. Samot na ni, pre, oh. Juta ni, pre, oy. Kani pre gikan ni sa gawas pre. Mahal kayo kung palit ni mga bulaka pre oy. Ay, mauba. Pre, nalagi sili na sa pre. Mo na bagong design ron pre. Juta, uy. Lain pa yato pre. Unsa day mong tuyo pre? Naalagi ko rin, pre, kaya naunta ko tuyo ni mo ba? Unsa day pre? Pre, nakay sabon hilit niya, pre. Ay sabon lang day pre. Na pre oy. Pre, hindi ko, nangyayat sa mga, pre, gamay lang, pre. Pwede kayo pre. Unsa day mo pre? Laban ako sa kumbrik ba? Asli ka dali lang pre. Umanon sa ako ni buos bis pre ha? Nadala dyan ako jamming sa pario. Makapanglaban na dyan ko ani ron. Sige pre, paabuta lang ko diya pre, kay kuhaon sa akong sabon pre. Ay pre, darang sabon pre, para makahuman na kaglaba pre. Isa dyan kabuok ko. Uy, pre, salamat ani, pre. Uy, isa man lagi na kabuok, pre. O para dili na ka magsibalik-balik pre. Mao ba, pre? Oh. Salamat kay, pre. Makapanglaban na dyan ko sa akong brief na isa kabuok. Di na ako magdugay, pre, kay malaba pa man ko. Sige pre, kay magtiwas po kung pamisbisan niya akong mga bulak. Salamat, pre, ha?